Suni, mo ni ganahan ko stick ko, mga anak ni mga babae ba? Ay, ako ni Balende. Sila eh. Kan ni? May lag dito mga boto ron duwa. Eh, samok ba? Sabi na nasto niyo? Samukan kayo? Ni. Sa wala mo samok na ko. Sa lagi wa dito mga ritong duwa. Gusto niyo, katusto niyo may samok kayo. Kani. Ni, dota ni mga bayana eh. Wah, mga power kayo ah. Buwang no. Dota ni mga bayana eh. Mga bata pa ba? Power kayo? Oh, Bio. Saan ka diha? Saan yung tanong mo? Saan na masag ka? Oh, TikTok. saan ka tanong? Kapuyan eh. Saan ka tanawa na naman? Saan ba? Di ay kay ko dito kay sunod sa kadiri. Wala na batian na tanaw na. Bati juga kayo. Ay mong tanaw. Bati yan eh. Ilisig basketball. Sa mukha ni Basketball ba? Basketball. Basketball. Oo ba? Wala din kanayan yung style ha. Scroll. Samo kay mo da. Basket. NBA og Dallas. Kamo na mo cellphone. Pagkuha mo niya di mo samok-samok. Tanaw Dili mo hasula. ko dia. Kapoy na kanang inyupin. Play sa basketball. Ko ba? Oh, na mo cellphone mo pag sinamok eh. Galingaw tao. Samok tao mo. Putan ako sa NBA ba og Dallas. Kato may inyo cellphone may tanawa ay ko kasula ninyo. Play sa Dallas. Dallas. Ang Dallas mong na akong tanaw TikTok man. Ay pati kayo. Kamulas na mo Dallas. ay kung pa ina. Play sa Dallas. Ba yung barkada naglaki nyo, be, ang lako ko. Saan ko eh? Kapoy mo. Pagkari ko diri kay sa mukha tong spina to eh. Asam, sunod. Hasil kay ba? Hari ka diri dong. Uyo. Sat. Daw. Kapuyan ang style. TikTok pa. Ganyan, si Crispin ikaw. Ano sa imo? Pautok ni mo dirada. Ito mabuot na mo. Ganyan. Katay mong barkada si Crispin Gabiya ikaw. junon, giliba junon kuno mo buyo. Sige na mo dan. Di man ako na matuyo. Buyo kina mo kasi kung kumanukan nagtago. Ay deng, tanda og ko wa man titaw magalit mo kagtunga. Ako'y gisundan ninyo. Kasul kay mo dai. Tanawa ko tabi. Guwapo ra ba? Papa. No, kamu ba na minyo cellphone ay mo kay panghasulog tao. Unsa? Do tayo lumi. Lumi ko. No ba? Wala na yung ko na. Bray, kapoy ninyo. Dayo, pariyo. Shout out ko sa among subscribers o sa tanang followers na mo sa among FB page ng Artistang Mini. Ayaw mo kapool sa pagtanaw kay daghan pang umaabot nga among pa kita sa YouTube o sa among FB page. Okay. Shout out ko ni Kit Mutulag. Dol, salamat kayo sa pagpitik ng aking adlaw ha. Sa sunod na lang may babawi. Thank you. Alps Tagapan. Noems Van Rental. Pasakyan mi po si mong banza. Ramsod Angkako. Soy, musta soy? Taligsik pa jud ron. Marjorie Obrin. Binsoy Gantalan and Edric De La Peña. Salamat kaninyong tanan ug katong uban ang dili magpa-shout out. Salamat sa pagsubaybay sa among YouTube channel o sa among FB page sa Artistang Mini. Salamat kayo ninyong tanan jud. Salamat. Shout out kay Jaworski Aligato from San Carlos City. Josmin Escorial and Joralen Deheto. Alright. Ora. Thank you.